Maayong adlaw kaninyong mga suking tikpaminawa ni ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ana, 36 anyos, minyo ug may tulo ka mga anak. Nagpuyo sa Gunob, Lapu-Lapu City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa property sa among anhing amahan. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang bag-o lang ming mibalhin og puyo dinhi sa Lapu-Lapu. Ingon ini ang mga panghita ko. Magmingaw nag-ikot din kay ako naman lang usa. Pa, sabta-sab ko, uy. Lisod, magod kaayo nga layo kay biyahian kada adlaw sa mga bata. Nabaya ditong ilang eskwelahan. Nasa ditong trabahoan sa kumbana nga si Marco. Nakasabot raman ko dahi. Ako lang ba? Magmingaw na lang ko din Ayaw ka bala ka pa. Isaad na ako nga kada weekend. Mubisita mi nimo dinhi. Sige ha. Lauman ko na. Opa. Okay ra ka to sa papa ni mo dito, day? Ang kampante ra masab ko dong. Nami tigbantay biya ito. Bisugduhan man to nako. Hinuon sad. Oh, ang uban din mo mga igsuon. Dili gid sila makanon nagbisita ni papa dito, no? Lagi ay ambot nila oy. Sige malaging busy sila. Basta ako misaad kong papa nga kada weekend, mobisita ta niya. Aron sa di siya magmingaw dito ba? Oo. War may kaso pud nako god. Bisag adto bata mga tug unya sa Domingo. Una bata mo pauli din Di na ako kalakaw lako Ha? Nga naman pa? Sakit maning akong tiil. Sa katigwang na siguro ni. Wala. Day Marie, nagsige pa ba ni siya inom sa iyang vitamins, day? Sige pa man te. Pero maulagi, usahay, kahit kayo pa imnon. Na, maon na diha pa. Naginahi na sa day kasi imong Ingon ba ako ni Moha nga tumana gid og tumar ng imong mga tambal hasta ng vitamins. Ay, nga no, mag-inom-inom pamasap ko ana nga tiguang naman ko. Okay na ko nga musunod sa inyo nga mama kay. Napahimutang namasan mong tanan nga malagsuon. Pero mahulagi. Ikaw na mag-iperming maka hula-hula og bisita na ako din Nagluod-luod na sad ka. Sige lang pa. Ako to silang sultihan nga pabisitahon nimo. Busy lagi in town kay ko Manoy nakasabot man ko. Pero unta makasabot pud ka nga tiguang na si Papa. Bisag pa nagsalang sabgod unta. Nah, soya lang na ko Noy, Unya, diyan akong trabaho para ana. Nabi ako din is Davao. Kamu may dool diha. Kamu na lang mo ay sigig bisita niya. sige bitaw na mo na siya bisita din hinang. Pero mangita man sabgod ninyo. Hapit na biyang Father's Day nang. Basig makahikayon mong anhilin ba? Ay, naon sa man ka ana, oy. Mura man sad ko guway ba na nga dili mag-celebrate og Father's Day? So di gid ka makalugar. Aw, tanaw lang ako. Di lang ko masaad. Sige nang. Wa gid day. Wa dong kasapot. Pero mas sila gway paking papaw Ha, sagdi lang na Uwahi ra gid unya ang pagmahay. Dong. Si Marie man ang tigbanteng papa. Manawag man. Ano mong kaha? Hello, Day, Marie. Si Papa ni mo, gina sa ospital di giatake. Unsa, Day? Sorry ma'am, pero gibuhat namang tanan para sa ibong amahan. Pero wag ba na. Grabe nga akong kahiubos sa akong mga igsuon. Kaysa buhi pa si Papa, wag yun silang kahon-ahon na og bisita. Pero kung kano sa apatay ng among amahan, nakahigayon na sila bisita. Gusto kay kumamoy-boy nila, pero dako kong respeto sa akong amahan. Moang gipili na lang na akong magpakahilom na lang sa iyang haya ug iluom na lang ang tanan akong kasuko o kahiubos.
Unya, mahal pinangga kita ka pa. Kung naminaw pa lang unta ko ni mo, day. Dili unta ko magmahay karon. Dako kayo nga akong pagmahay nga wa ko nakabisita ni Papa sa buhi pa ni siya. Anak man gid na manang. Buhay man gid kanon na ang pagmahay. Pero nahibaw kong ipasaylo naman ni Papa. Pa! Pa! Unya day, kinsa man lay mangulikta sa mga gipabangan ni Papa ninyo nga mga apartments. Ako, gudong. Ako may ni Astool. Unya, imong mga igsuon. Oh, magbahin mi. Naan ba nang hulikta sa abang ni Namuti? Ha? Kinsa man? Magguwang man tingali ito ni Muti. Lalaki mo to. Si Manoy Reden? Ano masuk ko bang ka? Nga ako may kamagwangan yun. Ako may magbuot unsaon ako ang yuta. Pero Manoy, unsa naman ay share na mo kung mauna? Huyana, ay paghawd-hawd ha. Kamanghuran ka lang. Ug ako may kamagwangan. Ako may dunay dakong katungod, maong paghuwat kon unsay bahin nimo. Nakaingon ko nga grabe gyud kahakog ang among kamagwangang lalaki. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, na ay nahibilin nga property si Papa pero why last will and testament? Gusto ba nga ang kamagwangan mo ay magbuot sa tanan o dili man niya apilon sa bisan unsang desisyon? Ikaduhang pangutana, ang property title na apagihapon nakapangan sa among amahan. Unsaon man ni siya aron mabahin og tarong namong managsuon? Wa man ko mahangol ani gyud sa maong property, pero di man sa tingali husto nga ang kuno na lang ang tanan sa among kamagwangan kay abig siya mo ay kamagwangan. Ikadulong pangutana, kami sa akong igsuong babay, wa mahibaw unsaon pag legally claim sa among shares. Unsaon man, mukuha na lang ba mi og abogado? Pila man kay magasto namo kung mukuha gyud mi kaugalingon namong abogado? Ikaupat og katapusan, si Manoy Reden ang among kamagwangan. Dili siya musugot nga bahin-bahinon namong managsuon ang property sa among amahan. Unsa may among buhaton sa akong usa ka maguwang nga igsuong babay? Kay siya man gyud manghawd, kay laki siya mo ikamagwangan. Palihog, tabangyog tambagi ko, kini ang akong suliran, Ana. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal ang mga personal natong mga pangutana ato ang mga aligot-got kasakit no ang kahuot sa ato ang heart ug ato ang dughan nganuman kay gibiyaan ta gipasagdan ta giabandonar ta oy kiver hala. Ato ng pagastoryahan, ipadana be ang inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Mahimo sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta ato ang suking tigpaminaw? Kumusta man mo guys? No, 5 ka buwan ay 4 ka buwan na ni Agi. Kumusta man ta? Kumusta man ang ato ang tuig so far? Napuakwaan ba gamay atong problema? Sus guys, di man gyud ni mawa, no? Di man gyud ni mahurot, mura man tobod naagyud na kambal gyud na nato ngano kay di gyud ta ka update. Number 1, dili perfect ang life. It's never gonna be perfect. There is no such thing as a perfect life. Wa gyud di ka mingon haya-haya nila kinabuhi unsa kanilang problema sa wa ta kabaw wala na post orang gipang post dina mga puros kalabi rag kanindot pero naagyud nay mga gisagubang sama nimo sama nako nagtuo mo sa Attorney Elaine sige tambag dire nya way problema guys naatay mga giagian depende lang yun na unsaon nato pagdala depende lang pod na kung unsa pod
pod kalig-on ang ato ang pagsalig ug pagtuo nga at the end of the day mahuman ra gyud ning tanan, di ba? And guys, thank you kayo sa mga nag-like ug nag-follow nato sa ato ang Facebook account, ang mga nag-like ug nag-follow sa kini ang Akong Suliran official writers page. Ang tanan nga naminaw live sa ilahang mga panimalay pinaagi sa ato ang radyo or live sa Facebook, or ang mga na-late pero naminaw gyapon pinaagi sa ato ang YouTube or sa ato ang Facebook account. Kumusta mong tanan dinha? Si Ana ang ato ang letter sender karong adlaw ay nagpuyo sa Gunob, Lapu-Lapu City. Mayor Cindy Chan and Congressman Ahong Chan. Kumusta mong tanan dinha? And to my best friend in Lapu-Lapu nga si Joyots Julie Labordonia nga nagtrabaho dinha sa PEZA, ug kang teacher Aiza Soronio sa STEC. Birthday month na sa akong best friend Aiza this month. Greetings sa inyong tanan. Punto legal, of course, ang gisuwat ni Ana kay naamay yuta ang iyahang amahan, no? Unya, wala, nibalhin naman sila puyo, no? Di man gyud wala na sila dito kung asa sila. Unya, maulagi, nagka-dispute kay kanilaging inigkawala sa ginikanan. Ari man gyud ning laay, ari gyud magsugod ang lalis, guys. Kay naamang gyud usa duha nga mahimong greedy sa last part, no? Mahakog. Sumuon na ni, diri nagsugod ang iyahang mga problema. Kay, ang una niyang pangutana na ako no'y nahabilin nga properties ilahang papa, pero walay last will and testament. Gusto ba nga ang kamagwangan mo ay magbuot sa tanan ug dili mi niya apilon sa bisan unsang desisyon? Number 1 lang daan, wrong. Ngano man, the moment mamatay guys ang usa ka tawo, no? Then the death will open the right to succeed or the law of succession. Kanang manunod ta sa mga kabtangan sa katong ato ang gipanundan nga namatay. Kinsa man ni ang mga legitimate heirs, kay heirs or manunod tagtungod mo na gitawag ana. Katong akong gingon niyo sa una, go down or go up, una tas ubos. Go down first, naabay mga anak. No, ug naay anak then kana siya. Sila mo'y manunod. Kung naay asawa, apil ang asawa. Ug walay anak adto tas taas ug naay pay amahan or inahan, kuyog sa asawa manunod. Ug way amahan, way anak aw pakilidta ang mga igsuon. Now in your case, pagkamatay sa inyuhang amahan, kamong tanan nga mga anak are the legal and the legitimate heirs. And you are all in equal footing, meaning patas mo og katungod with each other. Kung upat mo kabuok man nag-igsuon, kamong upat na ay tingog, kamong upat na ay katungod, equal ang inyong katungod. Dili pwedeng manghawd ang kamagwangan kay maoy ni unang ning gawas aning kalibutan. Dili. Sayop yun ng inyong huna-huna usahay ba nga ako'y magbuot kay ako'y maguwang. Ako'y manghod, ako'y magbuot kay ako'y gagam sa ako ang ato ang mama ug inahan kay katong buhi pa siya wa mo kaamot. Oy, dili na pwede gyud ingon ana. To some extent pwede tang mga reimbursement, pero when it comes to decisions and ownership of the properties, dili gyud pwede nga na ay manghawd usa or isalikway lang or iset aside ang katungod sa uban. Equal in town mong tanan. Ikaduhang pangutana, ang property title kay naa paghihapon nakapangalan sa among amahan. Unsaon man ni siya aron mabahin og tarong namong manag-igsuon. Wala man siya nahangol gyud, no? Mo gyud iyang giklaro. Very good, Ana. Ang iya lang yung gusto nga dili lang yun man gud pod sakto nga ang kuno na lang pod tanan sa iyang kamagwangan nga igsuon kay abig siya kuno mo'y maguwang. And of course ato na nang na-establish nga sayop gyud ang inyuhang kamagwangan nga igsuon nga siya'y magbuot or ang kuno niya tanan samot na. Okay lang tatong siya'y magbuot nga di mo maalkansi. Pero kanang siya'y magbuot nga alkansi mong ubang man nag-igsuon samot nga dili sakto. So, at least you should know nga equal mong tanan, mas labi na kung walay last will and testament. Now, kung pananglita na kapangalan pamangyud na sa inyuhang papa, in order nga mabalhin na, no, ang inyuhang pagpanag-iya, kay dili man na mabalhin ang ngan sa titulo from sa inyuhang papa, ngadto ninyo, kay kamo na may mahimong co-owners, no? So, dili man na mahimo nga mabalhin automatic ninyo, kundi ta mo agi sa sakto nga proseso. And the correct procedure, mga sukintig paminaw mo, is this. Inig kamatay sa usa ka tawo, i-collate na itapok na nato tanan niyang mga kabtangan.
Okay? Nya ato pong tan-awon ug naa ba siya'y utang. Kay i-priority man nato og bayad ang utang usa pa mo magbahin-bahin. Asa man tag pangbayad ngadto siyang mga kabtangan, no? Ang yuta, ang kwartas bangko and the like. Now, unsa man nga dokumento ang magpamatuod nga nagkasinabot mong mga nahabilin, mga tagtungod, mga eredero. Ang kanang dokumento mo na gitawag nga extrajudicial settlement of estate. Meaning, wa mo nagkinahanglan og assistance or giya sa korte kay nagkasinabot man mo, hapsay malinawon mo, way maguwa nga nagbuot-buot, wa po'y naalkansi, wa po'y gibatig ka alkansi, no? So, magpinirmahay mo and you will decide how you will divide the property. When I say equal, ang pinaka-common nga pagbahin-bahin ana is kung upat mo ka man nag-igsuon, automatic, divided by 4. Pero wa po na mag-ingon nga ingon anaon ra gyud nato pagbahin kay magdepende gyud na sa inyong sabot. So kung pananglitan na ay upat ka man nag-igsuon, upat pud ka buok yuta. Okay, pwede nga automatic nga ang kaning usa ka yuta kamong upat ang tag-iya inyongan. So mito si i-divide niyo tanan all that is owned by your father. Or pwede pod nga lot number 1 maguwang number 1, lot number 2 igsuon number 2, lot number 3 igsuon number 3, lot number 4 igsuon number 4. Depende basta kay mo pirma mo. Nakasabot mo sa inyong gipirmahan ug wa mo'y issue. And that is out of court. That's why it's called extrajudicial settlement of estate. Kahuman, of course, mubayad tag ginatawag nga estate tax o transfer estate tax BIR, transfer tax buhis pagpabalhin no sa titulo sa pasangan sa yuta ngadto sa munisipyo kung asa na ang yuta ni belong, no? So kung Mandaue ta nga assessor. Kung Lapu-Lapu ang yuta adto putas munisipios Lapu-Lapu mo adto, no? Ini kahuman ana usa pa ta mo adto sa Register of Deeds kung titulado ang yuta para ma-cancel ang title sa yuta unya ibalhin na ngadto sa mga tag-iya depende kung unsay nakabutang sa extrajudicial settlement of estate. Di na siya sayon but importante wa mo mag-away ug nagkasinabot mo kung saan pagbahin-bahin ang yuta. Ikatulong pangutana, sila kuno sa iyahang igsuon babay, wa kabaw unsaon pag legally claim sa ilahang share, unsaon man mukuha na lang ba mig abogado, pila man kahay magasto na mo kung mukuha gyud mig kaugalingon namong abogado. Akong silingan ra mo simong igsuon, di sad gyud siya madaog storya na kamo-kamo lang amicably, no nga kuya mag-meeting gud tanoy, meeting gud tang manag-igsuon kay para ato na ning subayon ug husayon ang mga yutang papa ug unsaon ni nato pagbahin-bahin unya mo pirma na ta og extrajudicial settlement of estate manoy ang makibaw tag pilay bayranans buhis and everything. Kay dili baby atong sulayag patawag og barangay or naa pa ba mo tiya buhi nga moy mo mediate ninyo mahimo pod, no? Pero ug wala gyud well sige. Ato gyud na siyang diretsohon no og ingon og pagpahigayon nga ingon anaon nato pagbahin-bahin or suryan og dili gani need gyud tag abogado diri nga part ha para mutabang ninyo ug pag-guide ug pagprotektar sa inyong katungod. Ikaupat ug katapusang pangutana si Manoy Riden nga among kamagwangan di mo sugot nga bahin-bahinon namong managsuon ng property sa among amahan. Unsa may among buhaton sa akong usa ka maguwang nga igsuong babay. Unsa may dapat namong buhaton kay siya man gyud mang hawd good lagi. Siya may moy kamagwangan. Like I said, di gyud unta na sakto nga ang maguwang moy manghawd kay equal gyud unta ta Manoy. Ayaw pud in town ug palabi ihatag pud in town kung unsay angay no sa inyong managsuon kay di man gyud unta na imo wa man kay katungod nga moangkon ana nga ikaw lang kay naa man kay laing kadugo naa man kay igsuon. This is really the start of kanang mga family feud ug dispute guys. No, muginay ako ang kasubuan nga makibaw ko ba nga moy giaway-awayan sa nga manag-igsuon. Katong wa pay katiguyunan, wa pay bahin-bahin, okay pa. No, magbalinawon pa, magkita-kita pag madomingo. Karon asa, mingaw kayong payag. Kaluoy sa inyong mga ginikanan nga ni panaw nagahilak nga itos kahitasan ay nga ningon nga may pagwa ko'y gibili ninyo daw, wa ta moy giawayan. No, mugid na ingon nga okay rami kay wa mamiyota, wa may gibahin-bahin kaninoong naa mo'y problema. Kibaw ka nga, no? Unsay nang ibabaw? Kahakog. No? Unsay nang ibabaw? Dili ang gugma. Dili ang gugmas kadugo natog sa ato ang mga igsuon. Ang atong greed, ang atong ambisyon. And that is really wrong. No? We have to give our fair share. Kasabot ko, and Anna said nga, wa, gidunta siya nag-apas. Pero of course, di man sad pwede nga ato lang pong tugutan ang ubang tao nga muyatak o muyurak pud sa ato ang katungod o mupadayon og buhat sa kanang mga gawi nga dili pud sakto. Sayop sad na siya.
no? So I think it would be best nga angay-angayon yun din nato tanan, okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.